Olas, mga amigos, mga amigas, how are you guys? Okay lang, diha. Okay rin, no? So, kani nga video. Nakatanaw na ninyo itong, the first video na to sa risk management ng katong the 1% rule. No, natanaw na ninyo to. Wala pa, tanawa lang ninyo. Check lang sa ninyo to. Then continue ta dire sa to ang part 2 which is position sizing. Unsa dining position sizing, no? Para makuha na to ang ato ang 1% rule. So, atong 1% rule is kung pila ang kaya natong ipapildi in every trade nato na himo, no? So, dili man pwede og 100% hit rate ang ato ang mahimo. So, kung pila lang, so kinahanglan naatay specific rule nga dapat sundon kung pila dapat ang imuhang ipapildi. So, sa itong 1% rule, o ginagamit po sa uban is, unsa ang 1% sa imong fund, no? So, i-check sa ninyo to and then balik mo dire. So, kani, position sizing, kung pila ang ako ang ipatad, no? Kung pila ang akong ipatad, na, ug mapildi ko, maigo akong stop loss nga giset. Mabloss lang ko og 1% or 2%. So, let's say, so, ang pangutana na pa no, pwede, kung pila ang imong ipatad, no? So, ang ako so, kani siya, naay tay formula ana, no? Position size is equivalent to risk amount, which is your bar amount, divided by your distance to stop loss. So, ang distance to stop loss, dili lang siya ingon na kung unsa kalayo imong buying to your stop. Kundi na po siya yung sariling formula nara. So, in 3, subtracted by the stop loss price divided by the entry price. So, let's say, kani nga setup, no? Let's say, okay, na ako'y nakita, so na ako'y sa downtrend, diba? Nag-set ko na, okay, kani ako ang trend. Or, kana. So, kani ang ako ang pinaka-low. Unsa man yung pinaka-low na ako, diha. 214.90. Okay, low na ako is 214.90. Ako anang i-adjust, no? 214. Buy na din to na. Sorry. Buy. Tapos, coordinates 214.90. So, diha. Kani ako ang kuan. So, depende sa imong rule, ug asa pug ka pwede mo. Kani mong lowest kani imong entry. Let's say kani imong entry. Kani. Or niapas ka ani nga price. Ana, so pila ang current price? 227. Let's say kani akong entry. Kaning doji. What's the open? 223.48. Okay. 223.48. Kaya entry, naka-entry na 223.48. Okay? And then ako stop loss nga. So, imong lowest is 214.90. So, depende sa imong stop loss, percentage stop loss, ATR na stop loss nimo. So, let's say $4 below ani mag-stop loss ka. So, that's equivalent to 210.90. 210.90. Na. So, $4 below, mag-stop loss ka. So, let's say, 210. 210.90. So, muna ako ang stop loss, no? So, karon kwaon na ako ang risk amount. Let's say na 2% ka from your 10,000. So, it means, sa kaning nga position, kung mapildi ko, mahit niya akong stop loss, mapildi lang ko og 2% sa akong total fund, which is 200. So, saan man pag-compute para kung pila imong itaya, pila imong ipatad. So, gikan dire, so, let's say pila akong risk amount? 200. Tama? Okay, 200. Manisa resa ta, 200, diba? So, compute na ako, pila ako ang distance to stop loss, which is kani. So, compute na ako, pila akong entry price, 223.48.
223.48. Tama? So, entry price same. Pila ako ang 210.90. 210.90. Ayan. Muna akong stop. Diba? Muna ako ang... So, ato ang computon. No? So, kinahanglan kani. So, unahon kani. So, distance to is equivalent to 200. Diba? Divided by kana. Ang kanipod, mupod na to entry, which is 223. Ano to? 223.48 minus, pila mo stop loss? 210.90 divided by 223.48. So, ingana siya. So, para makuha na to ning distance to stop loss, muna ato ang computation, no? So, atong i-compute. So, una, ato sa ning i-subtract, no? 223.48 minus 210.90. 12.58 minus 223.48. Ay, mali. Sorry. Ayan. So, 12.58. Okay. 12.58 divided by 223.48. Ayan. So, natay 0.5629. 0.05629. Okay, 0.05629. So, ang ato answer dire sa distance to stop loss nato is 0.05629. Okay? So, ang ato ang karong i-divide 0.5629. Okay. Now, i-divide nato ng 200, which is katong bar amount nato or ang risk amount nato. Divide by 0.05629. So, muni. So, ang imong ipatad, ana, og 10,000 pesos ang imuhang total fund, imong ipatad is 3.5. No? 3.5. Para, og mapildi ka, for example, mahit ang imong stop loss, which is kani, diri kaning palit, mahit imong stop loss kani, ang mapildi nimo is that 200. O nga dula ka sa futures, same gihapon ang iyahang value, miski pa og nag-leverage ka, miski pa og high leverage ka or low leverage lang, it's the same gihapon. Kaya atong gina-compute diri is position size. Walay apil ang leveraging. Dili siya mo epekto sa imong position size. So muna, let's say naa kay fund nga unsa man. Og let's say imuhang mo adjust ka, mag 4% ka. Kunyari high risk ang imuhang trade. So na kay 400, di ba? Ang himuon lang nimo diha, imong himuon po diha is mag-adjust pod ka sa position size na. Ang imong himuon is instead ang himuon nimo is 400 na. Diba? 400 divided by 0.05629. So, imong itaya, 7,000 na. Diba? Kaya para, mapildi ka diri, ang imuhang loss is 400. Tama. O, muna siya. Muna ang imong ibutang sa imuhang total, no? Kung total imuhang. So, kana mo ni ang imuhang position sizing. Like for example, naa kay capital nga 0.01 sa BTC mo. So 0.0
Oh, yeah, 0.01. That's 100, di ba? 0.01, that's 100. No? 0.01. So, ang imuhang kayang ma-risk, for the 2%, let's say 2% is equivalent to ilaman 0.0002, which is equivalent to $2, no? O basehan na to sa BTC ang 10,000 na ang BTC. So kana. So karon, syempre, mausab gyud ang imuhang 2. So ang himuon nimo, instead na 200 dire sa position size nimo, ang imong himuon mo ni ang himuon nimo 0.0002. Mo man akong willing to lose. 'Di ba? Every trade mo na akong willing to lose. $100 lang imong kapital ha. $100 imong kapital. So this same. So og nag 0.0002 ka, which is katong willing nimo i-lose, divide nimo og same sa imong stop loss kay same lang mga atong position. So 0.05629. So mo nimong patad. Equivalent to $35. 0.00535. O ana. So inga na siya. So nakipatad na $35, willing ka mo lose og $2 if ever mahit ang imong stop loss. So inga na ang ato ang position sizing. No? So let's say mo short pug ka dire. Let's short this, no? Okay. So mag-short ko, magngita ko og ang ako ang position like this. Flat ko ingani. No. If ever mo entry ko dire for short or dire ko for short, ba? It doesn't matter og mo entry ko dire. Dire akong entry. Ano ko ha? Dire akong entry. Dire akong entry unya mo stop loss ko dire. No, or dire baka mo stop loss. Let's say unsa na mo stop loss dia 250 or 250 aptang natog dia 260 ka na. Kay kuan gud ka. Hadlok ka mapildi. 260. Yan, ano mo entry? 220, 230. Tana to 230. 230. Na, tama. So 230 30 divided by minus 250 230. So mausab ang ato ang distance to stop loss, no? Pag usab niya ato ang himuon o let's say atong i-compute. So 230 minus 250 equals divided by 230. 8.608. Okay. Now, sub 230 divided by ayan, danda. 0.0869. 8695. Okay. 8695. 0.08695. So, kana, mo na imong basihan. So, lose 0. Sorry. 0.000. Ano naman 0.0002. Yeah? Divide by your 0.0862. 86. Yeah. Muna yung may patad $23. So, patag kag $23, ug mahit yung stop loss, lose ka og $2. So, ingana ang risk management. So, position sizing, no? After sa atong makuha. So, it depends lang kung saan gamitan yung mong VAR, 1% rule, or 2%, 3%, depende sa imo. So, the longer you stay
in the game, the better chances na mas matun-an nimo ang imong mga mali, and then you became consistent profitable trader na, no, in the long run. So dili ni siya mahitabo overnight, pero in the long run, no. So that's it. So unta naamoy na tun-an about position sizing, o naamoy mga questions, or naamoy gusto kong ipasample, just comment lang, and then don't forget to subscribe and share or like, no. Nakatabang. Babush, babush, guys, babush.